Taas nga kutay sa linya sa mga sakyanan ug motorsiklo ang maobserbahan sa usa ka gasolinahan sa Cebu City. Tungod karong Martes sa buntag, gipatuman ang dakong us-us sa presyo sa petroleum products. Human sa duha ka sunod-sunod nga semana sa pagsaka sa presyo sa gasolina, kerosene ug diesel, gipatuman na sa mga kumpanya sa lana ang dugay nang gipaabot sa mga motorista. Gipaus-usan og 2 pesos ug 10 centavos ang presyo sa matag litro sa gasolina, samtang 3 pesos matag litro ang rollback sa diesel ug 2 pesos ug 30 centavos sa kerosene. Subay sa maong kalambuan, daling nagpa-full tank si Danilo Abinales sa iyang sakyanan pangandam in kaso ug musaka na pod og balik ang presyo sa petrolyo sunod semana. Depends on my boss. Full tank. Actually, dako kay tabang ang rollback, no. Kay not just for the mga taxi driver, mga jeepney drivers, as well as sa mga private. Kay syempre karon lisod na kay panahon, no? So dako kay ma-save for the family ang imuhang kwarta. Samtang mapasalamaton ang angkas driver nga si Josaphat Rivera sa rollback sa presyo sa petrolyo karong adlaw. Makatabang yung bahay na mo sa mga angkas driver o mga delivery food riders kay makatipid mi sa mga gasolina mo ba. Taliwa sa maong rollback, sagad sa mga gasolinahan, nagpabilin paghihapon sa 65 ngadto sa kapin 70 pesos ang matag litro sa produkto sa petrolyo. Kini si Jaira Camelio, USJR Com intern alang sa My TV Cebu.